Oh, naana mi diri ka maisa no. Oh, Naong sagi ka po, be. kapoy gyud kaayo as in. Amo kong tubig oh. Gamay na lang kaayo. Ginoo ko, di makaya. Sakit ako diri. Pwede samad gin ni diri pod sa unsa to? Tubo? Huy, Ginoo ko di din nilalim. Narami lalom sa kamaisan. Diri rami kay giganahan mi diri. Kapoy man dining manuba di tadig saging di ay. Katulin-ulin da. Oh, kuan naman dito. Magtik buang diri. Oh, anak diri. Oh, diba? Oh. Saging. Oh, dara akong saging, oh. Gusto ko, kita, agay. Jang! Mao niya akong dadon dito sa Aglayan, inig uli. Diba? Ang problema, murag dugay pa mi diri ba? Murag, makauli siguro mi, simana pa. Kaya pa mi manguli. Aray. Oh. Ang lakatan, hapit na tumagpuang ito. O pa dito, nagkuwang. Mga, Ako kailang kasagingan. Dire, dito pa, ingon dito. gamay gani kaya. Oh, to pa dito. Pero kamoy harvest. Inagi mi mag-harvest. Ilang kamaisan dire. Katubhan dayon. To pa dito ilang mais dito ay. Nambot lang kay gikapoy mi kuan. Inani day dire piti mo dining kapuya day no. Sukad-sukad. Nakapanguha ra gyud kog saging. Nakapanapas ra gyud. Dabong unta to ti. Dabong. Wala sa ko kapungag dabong sukad pod. Nga dito tagabudong. May kuan. Dito sila masuko. Tanong pagani ko kuan bay balanghoy. Aman. Nga ko natilin upaka kay ako itanong. Pati ka po yes kinabuhi dahil ning kuan ay nata ning bukid ay. Malingaw ka kay didyo ka mapas mo dire. Pero oy, tsada kay dire ang hangin. Pero ang problema wa may hangin. Init dire. Oh, nanag mi dira ning punuan kay mais. Oh, mo nilang mais dira mong gitambayan. Nguha di migsaging din. Daw mi maadto daw kuno sa ubos kay basi din ami kasaka inig-balik. Kay oh, patira pa jud sus ambot lang. Kung ipaligid lagi ang iring lagi di gyud makita dira kutob sa Dili ni mabali dayte. ubos-ubos. Ay picture mo dito no. Ana siya. Okay. Daghan tingan oh. Mao na diha oh, mais. Oh. Ning pahuway sa gitaw ning mga angkad kay agoy Ginoo ko na unsa na ni mga palangga ni pahuway sa ang mga mama. Ang mga mamita nagpahulay sa ang mga inahan kay puti ka kapoy dili ba agwanta. Oh, di ba? Ana siya tawan akong manghod oh. Ito yung bugas to. Nangislo-ngislo. Yung bugas, pati ko nung dakua. Wa gid siya kapasmuhan. Kay dapay kamaisan, dapay kasigingan, dapay katubhan, dapay bugasan. Kay nasiyang agtang. Di ba na siya bugas agtang. O ana siya. Mga to na miyan yung mga chicken. Kay di lalim niya among kinabuhi di ay hay! Sana. Grabe pong video-video niya. Nilsam tani ato ni. Dayuhan. Bahon ko dito mga anay. Iya do nang babahon. Tagi ani.